Niadtong August 1, 1973, ang nawasa nahimong Cagayan de Oro City Water District o COWD pinaagi sa Presidential Decree 198. Kini ang unang water district sa tibuok Pilipinas. Human sa 5 ka dekada nga pagsuplay sa lungsod, nagpadayon ang COWD sa paghatag og limpyo ug mainom nga tubig sa katawhan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Sa nilabay nga mga katuigan, sabay sa pagtubo sa populasyon ug pag-uswag sa dakbayan, misaka pod ang gidaghanon sa mga nagpakonekta sa COWD. Ang salapi nga makolekta gikan sa mga nagpakonekta sa COWD gagamiton alang sa pagmintena sa 575 ka kilometro nga linya sa tubo ug mga pasilidad sama sa 3 ka booster pumping stations, 30 ka production wells, 7 ka dagkong reservoirs, ug ang mga bills sa kuryente gikan sa Sipalco ug Moresco, bayad sa krudo, chlorine ug uban pa. Apil pod niini ang mga salapi sa mga proyekto sa COWD sama sa rehabilitasyon sa mga karaan nga linya ug tubo sa panubig, dugang nga mga linya sa tubig, dugang nga mga pasilidades sa COWD, giplanuhang pagtukod sa mga water treatment plants, ug ang non-revenue water reduction program nga mao'y pagsugpo sa iligal nga paggamit sa tubig ug mga usik sa tubig tungod sa leakages. Banpod nga pagabayaran gikan sa koleksyon sa COWD ang mga balay runon sa pagsustenar sa operasyon sama sa bulk water gikan sa 2 ka suppliers nga mao ang Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated ug ang South Balibago Resources Incorporated. Gamay nga impormasyon bahin sa non-revenue water. Mao kini ang tubig nga wala miagi sa metro. Busa wala kami mahimong kita niini. Ang non-revenue water nagagikan sa nag-leak nga mga main lines ug service connections, mga illegal nga pagputay sa linya aron mo gamit sa tubig. Tubig nga gagamiton pagpalong sa sunog ug uban pang kalamidad. Tubig nga gi-request para sa nagkalain-laing kalihukan. Bago lang nahitabong nagsugyot ang COWD nga mag-adjust sa water rates tungod kay 12 na katuig milabay nga wala magbago sa presyo sa tubig. Bisan pa nga nagpadayon og saka ang populasyon sa syudad ug nagasigipod og saka ang presyo sa mga palaliton ug mga services, ingon man ang mga gitawag nga production cost, operating costs ug overhead cost. Ang COWD tungod kay isa man kini ka government-owned and controlled corporation o GOCC, walay laing makuhaan og pundo kundi ang halin sa tubig kay wala kini subsidy o tabang pinansyal gikan sa national o local government. Busa, gikinahanglan kaayo sa COWD ang inyong suporta para mapadayon ang mga proyekto nga makapalambo sa serbisyo niini ug labaw sa tanan makab-ot ang kasulbaran para sa mga lugar nga problemado sa panubig.